Pag may mahal gid siya. Nakugang paglukat og boat fare ticket ang usa ka 19 anyos nga tinun-an nga si Justin Brian Martinez. Human na sayran niya nga napunan og kapin 300 ang iyang plete padulong sa iyang probinsya sa Surigao. Kini tungod may patuman og 20% increase sa mga fare ticket prices ang sagad sa tanang mga shipping companies. Mato ni Martinez, dugang sa gasto ang maong pagsaka, ilabi na nagkasakasab ang presyo sa mga palaliton. Murag na kuan na ko gamay sad kay dako man sad kayo gud. Gani dismayado sab ang taga-Ormoc nga miduaw sa iyang anak nga nag-eskwela sa syudad sa Sugbo. Tungod wala na sila laing kapaingnan kundili ang pagbayad, ilabi na nga ting panguli ay karon subay sa Semana Santa. Tipid-tipid, ginagmay. So, i-lessen lang ang trip as much as possible. O dili na kayo kinahanglanon nga largahon or lakton. Ana na lang kay kanang lisod. Samtang sa mga senior citizens o person with disabilities nga adunay 20% discount sa plitihan, masusama na sa regular rate kaniadto ang ilang mabayran. Sa pagsubay sa MyTV Cebu, wala pa'y opisyal nga pahibaw nga giluwatan ang Maritime Industry Authority kon Marina Region 7 kinsa maoy nag-regulate sa plitihan sa sakyan ng pandagat. Apan ang 20% fare increase sugod nang napatuman sa mga kompanya sa miagi pang semana. Samtang, sa pagpangutana sa MyTV Cebu News team sa mga personnel sa ticketing booth, regular ang dagan sa ilang mga barko taliwa sa pagsaka sa presyo sa produktong lana. Gani among namatikdan nga fully booked na ang mga biyahe sa ubang shipping companies sugod og mga adlaw sama sa biyahe sa Cebu, padulong Tagbilaran, Uzamis ug Iligan. Sa pagkutlo ning balita, eksklusibong gibutyag sa Cebu Port Authority kon CPA sa MyTV Cebu News team ang posibleng reduction sa port rates. Apan, kasamtangan pa kining gipinalisar sa maong buhatan. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.